Sa katapusan guys, nahuman na jud akong pukot guys. Og andam na si Mr. Ani pag loud. Ngit pa man ko man nahuman. Grabe. Og sa ilang pag-uli guys, mao ni ang ilahang isda. Ang nalipay kay ko guys kay nakakuha ra jud ang pukot. Hello guys, good morning. Nalipay kog dako guys kay nahuman na jud ako ang pukot. Upat ka banat man eh. Ako laman ning gi vlog as ni Agi guys, pero ako laman ni siyang gi recall re-video. Nagpasalamat jud ko ani guys kay nahuman-human na jud. O si Mr. na ako ang giagad ni ini pagpanagat. Si Jan ay magpunto ani guys kung unsay sug ang kusog ba ang sug or hinay ba. Si Jan ay magpunto ani guys kung unsang orasan nila ani itagak sa laod. Si Mr. pagkakaroon guys tuwa sa trabaho. Pero kung karong hapon guys kung gusto siya mulaod andam na ning maong pukot. For siguro guys, ako na nang ipaluna dito sa amo ang sakayan aron sa pag-uli nila kung mulakaw na okay na sila. Nahukman jud nila guys nga mulaw jud sila karong hapuna. A few moments later. Guys, sa ilang pagdunggo guys, nalipay jud ko guys kay do na may kuha di ay dili po di matukib ang akong kalipay guys kay nakakita jud ko sa isda. Salamat lang ko ani sa Ginoo guys kay nakita jud ako ang bunga sa ko ang pagpaningkamot guys. O wa ko kasabot sa kong gibati guys, kahilakon ko kay lalim mo guys nga gi-repair pa ning maong pukot o pila na ka adlaw guys na kong trabaho. Kalis Ginoo nagbunga jud. Mo nang gasago lang akong gibati guys kahilakon ko og nagsudong nga sa kalipay guys. Gihawas ni Mr. ang isda guys kay dito pa sa lawad ila maday kuno ning gitangtang parang dili malata kay madatog-datugan man sa pukot. Mao na nga ilang gitangtang og sayo guys kay aron dili madaot. Kay yawat inton guys kung makakwarta ani. Kung malata nang imong isda guys murag dilian man pus mga buyer, mao na nga ila yung gisiguro og tangtang dito pa sa lawad. So, wa jud makawang guys ang atong pagpaningkamot. Nakaagi na jud ato ang nakakuha na jud ang gitrabaho nga pukot guys po. Mao na nga dako jud na akong pasalamat ani. Kawan sa kong anak guys nga si Alex. Kami raman pong pamilya ani guys managat. Man kaitaw nga gasto kayo aning pagpamukot guys kay duha ka ta pwede man ning pukot.
Pwede gani og usa ra ka tawo ni guys kung gamay-gamay ra nga sakayan o di manuhan ra pwede ra mamumukot usa rang tawo. Pero kay kadako man yung sakayan guys, gadubol sila sa akong anak nga si Alex. Timbang guys si Alex ni Bert guys. Bisan asa ni nga paagi mahimo jud ni Alex, buyag lang. Amo na ni ilang isda guys. Ako lang pong i-share guys. Mas nindot jud ang panagat nga pukot kay mulawd ka wa nay puhunan. Way paon di sa mas palangre pura ko alamang kod kahiubos. Kung doon na kay panagat nga pukot guys, ang kahalangan ra nimo labot pa guys. Kahago ra imuhang puhunan ani. Bidla hinuang kayo ang gasto pero ang imuha ra gajud aning pagkugi ra jud guys ang imuhang puhunan ani. Og mahimo ra nga imurang anak or asawa ang imuhang kauban. Medyo banding ra guys adto mo sa lawod. Naapay benepisyo makuha nato kay makahanggap tag labas nga hangin. Gikan sa trabaho guys, makaresta dito sa lawod. Mahanggap nato ang labas nga hangin. O makapawa pa sa stress guys. So guys, karong adlaw mara kani ako ang ikadalit ninyo nga lingaw. Ni ako karong pag-video og nagpasalamat ko ninyo guys sa inyong pagsilip. Og ako mo yun guys. Bye-bye!